Taga-bless man dahil nga dre. Taga-bless. Pasulan ninyo ng taga-bless. Kaya di tama panalinginan o di nakasulod. Sa ngalan pa lang daan, bless na. Dodge! 40 days fasting. Depende sa time. No? 40 days fasting. Dipindi, saudara. Ay. Balik kulang plato kay tagduha mga kabeni. Oh, di ah. Oo. Isa-isa na. Picture na lang ko ganina, tirahan na naman. Tirahin na natin, baka tirahin pa ng iba. Kasi nagasudan, mag-ibukas kung siyang nahon. May sabaw. Na. May sabaw. Makan na mo ng sabaw. Uy, kamote pre? Wala. Kasi nga na pre, mga dagasudang kamote kay Paris ay naman kanon. Wala na. Dagang luto sa balay. Dagang luto sa balay pre. Dagang luto sa balay. Tibok-tibok lang ni. Tinod kaya itong isulti ninyo nga nag-short og plato. Nagidahilan gidaan ni ba? 200 ka na plato. Short? Catering, 250. Buhag na plato iya. Paghanda kayo. Kaya Castro's Catering Services na kakaan. Preparation. Akong mag-indig, order. Akong sindig. Sa manay mo ang promosyon? Oo. Anak yun? Ang tais, di man ipadala o di ka mag-promote. Pwede na kini sa mga dayong. Bastos. Katagal dia. Kalendarya man sila. Kaya na polis yung papa. Ya. Dito. Dapat. Ito bang na surprise ba? Guys, stop kami guys kay ngita ba yung surprise? Thank you. Sabi-sabi ni mo kay gilay ka dito. Oh. Okay, nalugulog dia. Kaong kita grabe. Ay, camuk lagi. At dali-dali ato yung partner. Kaya balangan-langan ka.
Kung pinatuwa kami dito sa lapas. Nagpina lang yung aircon ng mga on. Hindi na kayo kan, ma'am. Maliit na ito. Pero hindi natin kagayin natin yung masaba. Sama, magbalik sa kilo. No, di ba na may magbilit? Wala ito. Aircon? Oh. Di ka nag-server ni? Sige, kuhan, abli ang kuhan. Ah, hindi. Bas kami nagkaka-calmate, bago kami nagsugod. Introduction pa man ito kanina. Kato. Karon ka na. Wala na di kaon. May pagsugod pa. Gid may kasultian na atin. Mga ugulay. Wag mga ugulay. Gamit eh. Magisudan na mo na gamit kanina sa balat. Te, nakatilaw ka sa lechon lami lagi. Kaya Jim, amot kisa na lechon. Siya na naglutoan eh, tanan. Grabe ay. Maka-proud ng asawa. Kanang asawa ingon ana. Tapos pag uli, permi. Oh, netualya. Nga sinina, ate. Ayaw yung paghugas, ug kamot kay mapas mo ka. Ako na magkuat sa imo. Kaya pagluto di Oh, ana. Primo hilo mo. wala Oo. kang dali. kanin pagluto. Ayahay kay ang asawa ana ba? Pagya siya booking. Lawyer. Dole. Apel-apel kay ako'y maghikayay. Nakulimitaw pa na guys. Ha? Ah, nagagad. Oh. Sus, naara di ay lagi. Dugay ang iyong kuhan na sa inyo. Isa lang nila babadjust ka lang. Del. Ito naka-penalty mo palit. At tawa ito sa uniform. Linda Beat, isa pa. Amot-amot naman na daan. Tunglit. Sige, ato nang kuan na nato nga dili na mag-ice cream. Hindi na mag-ice cream lagi. Ayaw na pagpano. Mas okay ng tatay ba yung Oh, duha na ako plato guys. ano? Nabitbitan niya bisa ka. Yan. Ada sa ilang lugar. Kasi na luto yung lugar. Di na mapas mo ka tao. Kaya kabalo man matugusira. Kaya sa uban yung mga tatay dito ra galing-galing paabot na ganun sa hagar. Lahat yun lang kuhan. Ano na yung kabin? Hindi mo na. Lima. Kau pada pangsugod niya kao. Karon para sa Kaya sugod. Kuha pa na to. Nga, intro pa. Introduction. Apa sa kayo ni sa Tara na sa matay. Mata sa kuwan. Baboy. Kana kag bata sa dito ba? Oh, pwede ko sila ng mga... Basta dira sa mga. Di ba pas? Ha? Hindi nga, pag-baby ako na dalag doon sa kirin. Nga, kumatintal ko pag-tulti. Masipyat, ikaw okay. Na ako, di, mabatlay na siya sa ako. Sir Birds, kana kag bata sa. Kanan, basta mata. Labi sa rakabo, at pagkalami. Tawa, wag kayo kumutanaw dito. Ngutaw na. Labi ka nang
Tantalizing eyes? Ay. Na. Sabot ah. Bigay mo kung ano yung mabuko. Ay, mabuko. Uy, ay, mabuko. Yan nila. Ay, doon. Ay, babe. Ako din, gikuha na ni, kuha din, na din. Daga na ito niya, isapid ka ko ang iya. Tulo na sila ko po. Apay, taho. Kuha ka. Ang mga tagani na subukan. Nut-nut na, oh. Ako kay na itong kuan, imong mata. Kalami, murag duli. Jo, yan. Eh, pedo na. Pero basta. Nang ayaw kagala-gala kasi yung pong mata. Pero basta kami itong. Isa ka man. Nga may kanta na. May kanta. Nga na. 5 minutes na lang kayo naman. 3 minutes na to. Hindi ko magsabay. Pass your paper. Salamat kahit kami ng pagkaon. Apurahon na mahinoon ta. Unya. Ngayon yung mga proposal siya, ako na mag-against dito. Labong ko na yung mga kuwan sa district ay hago. Labo ko mga problema sa district niya doon. Makaon, district may badlong. District ka po. Naunsa. Sige, sagot na lang, libong. Last 3 minutes. Kaya. Naiyaw ka sa imalin. Words. Padungan na si Richard Tay. Anak ko kasi tiya, sibka ko na sigla. No, nang ingon siya, kay madalamang ka. Wa, 5 minuto, saka minuto. Thank you. Bitay man ko, guys. Bernie, pagbihib. Bihib, ay uban-uban. Sige na mo pala dito ba? Mabantayan ka sa. Si Jim, tayo pinatuloy ko na ka. Murag ako may naabal dire ron. Sado pa naman. O tayo dami. Dami. Len, ikuha niyo na. May kubitaw mo.